Sukod lero mo ano na Oh, sa job ako sa buntag na pagmatan na ako. Gisukdan ako. Gisukdan akong sagi. ako'y kuliran. Ah, nagisi ang sagi. Nagisi? Wow, guys, supportive kayo ako. Asa daman tanaw ko lang kasi putlan. Di na putlan. Sa man, sa itan ako lubot. Inga na sila ka-supportive sa ako ang dahon saging challenge. Sila na. Ginsan mo na. Imo gigunting-guntingan? Ala, oy, sa naol, magyud na, oy. Hi, mother. Bagong ligo si mother. Dito. Ayun lagi ko lang mag-isi na. Bahala ka. Apit mo. Padung na misa. Photoshoota na mo. Tsura na mo. Hi! Wow! Hi. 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 Mag-isip dyan na yung saglit ako. Saglit ka na naman. Hi, babe! Di na. Hindi mo nung anak, madyo ka mo. Okay! Hi! Ginoo ko, Lord! Asa may agi-ari? So, ani Paradise Garden. Diba? Social kayo may photoshoot. I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you. So, niabot na may pas mo sa karamiring board gamay. Kanang igura makita ang view. Nice game view, oh. Wow! Eh, hi! Hi, Bill. Hi to... Oh, tanaway ganahan. Diyo kag ikaw mo kubot, dali. Oh. Mo na mong lakmunonon, ha. Imagine na. Maglakaw ba yung bungtod. Mo na. But I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. Oh! Inyong hinaguan nga comment 20k. Nice kayo ang view, promise. Di ka mahayan. Guys, mas nice pa dyan dito, huh? Kinalayuan pa to nga Buddha. Kana. Na, mas nice pa dyan diha. Wow. Amazing. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, till the stars align. Oh, Ay, mag-ilos na ako. nagilis na gatong way buot. Nailis na oh. Idritso na balag magisi. Alibi. Arawan. Ali. Mo niya mong pinaka-cute nga bata gani kay alpha carrot. Smile be. So, mo to guys. Tama na yung picture. So,
Ayaw ko i-bash. Awalan gituman ang challenge 20k. Laliwan 20k comments. Gihagwan to the comment. Ate picture diba? Wow. Adi man lagi. Nakabuhat ko yung nga challenge nga. Grabe. Mura kog buang ani nga challenge da. Pero supportive kayo akong mama ako igsuon, di ba? Baskin pag magsigiri ngo ay mura ko buang. Pero supportive dai. Di ba, B? I-follow dai pud ko guys sa ako ang Facebook page Arlene B. So mo ni siya. Picture ako. See you on my next vlog. Ha, manguli na mi. Akurado na kaya akong manguli. Labi pag ganihuan. Muhag lumboy. Akurado lang siya mo uli. Mura kong buang ang susuot. Ay, mura kong bagong gituli. Mura kong bagong gituli. Mag-gosh. Kasi magbaka. Ang tapod ko maglakaw eh. Ay nga na maglakaw. Magbaka. Ay. Para kong sipili sa gandang silupin. Dai, ngayon ko piso, dai. Oh, lambay. Lambay madiha, tag 5 ra baso. Lamboy. Tay daga na mo lamboy atong ubos oh. Hoy, tagay ko lamboy be. Bye guys. Get it, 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 get it.